Usa ka simulation exercise kon Simex nga dunay active shooting ug hostage drama ang gipahigayon sa General Santos City Lunes sa buntag. Kabahin kini sa Enhanced Managing Police Operations kon EMPO Challenge 2026 sa Philippine National Police. Kunuhay hagba ug napatay sa naresponde nga mga pulis kining usa ka lalaki atol sa nahitabong hostage drama. Apil kining lalaki sa duha ka mga hostage taker nga napusilan patay sa mga otoridad ug laing duha ang naangol atol sa kagubot. Gisulayan dinhi ang operational capability sa General Santos City Police Office sa pagresponde o pagdumala sa mga panghitabo sama sa pagpamusil, mass casualty vehicular accident, hostage negotiation, robbery, unattended baggage ug motor napping. Gipasiugdahan ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr., Director sa General Santos City Police, ang high-stakes simulation aron masiguro nga andam ang kapulisan sa tinuod nga mga krisis. Ang Simex sa active shooting o hostage crisis situation pagpangandam sab sa National Info Olympics sa PNP. Din ang national evaluators ang murate sa performance sa matag unit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.